Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagis sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinun-an ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga magkausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Dios niining takna, atong pag-aablihan ang Mark chapter 12 verse 18 to 27. Apan sa dili pa akong gigreet ang akong 93 years old nga lolo nga si Isabelo Lowry Senior nga naminaw karon ug ang akong tatay nga nag-birthday ni adtong March 6 nga wa niya madunggi ang atong greeting. Ako pong gigreet si Tatay Winnie Hangad nga nagsaulog sa iyang adlaw nga tawhan. Mark chapter 12 verses 18 to 27. Ang giingon dinhi. Unya may mga Saduceo nga miduol kang Hesus. Mao kini sila ang nag-ingon nga dili mabanhaw ang mga patay. Miingon sila, magtutudlo, gisulat ni Moises kining balaura. Kung mamatay ang usa ka tawo ug magbilin siyag asawa apan walay anak, ang iyang igsuon kinahanglan mga sawa sa byuda aron sila mga anak alang sa namatay. May 7 ka managsuon nga lalaki. Ang kamagulangan naminyo og namatay nga walay anak. Unya ang iyang manghod nang asawa sa byuda ug siya usab namatay nga walay anak. Mausab kini ang nahitabo sa ikatulo nga igsuon ug ingon man sa nahabilin nga mga igsuon. Silang 7 ka managsuon naminyo sa babayi ug nangamatay nga walay anak. Sa katapusan namatay ang babayi. Karon sa adlaw nga banhawon na ang mga patay, kang kinsa man siyang asawa, nga silang 7 nakapangasawa man kaniya. Si Jesus mitubag, pagkasayop ninyo. Nasayod ba kamog ngano? Kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Kay kun ang mga patay banhawon na, mahisama sila sa mga anghel sa langit, ug dili na magminyo ay ang mga lalaki ug ang mga babayi, dugang paniini. Bahin sa mga patay nga banhawon, wala ba kamo makabasa sa basahon nga gisulat ni Moises mahitungod sa sampinit nga nagdilaab? Kay didto nahisulat nga miingon ang Dios kang Moises, ako mao ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac ug ang Dios ni Jacob. Sa ato pa siya mao ang Dios sa mga buhi, dili sa mga patay. Busa na sayop kamo. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Now, sa naunang mga bersikulo, mga kaigsuunan, mga kahigalaan, gipakaulawan ni Jesus ang mga Pariseo ug gikatingala gayud kini sa mga katawhan. Ug nalipay ang mga Saduceo gumikan kay kontrapartido man ang mga Pariseo ug Saduceo gumikan kay managlahi ang ilang pagsabot sa nagkalain-laing mga doktrina. Ang mga Saduceo, mga dato kaayo ni sila, mga wealthy aristocrats. Sila ang governing class sa Israel at that time. Ang mga pangulong pari, mga Saduceo, mga kaigsuunan. Ug willing sila nga mo-cooperate sa Roman government kung ang buti pasabot niini magpabilin sila sa kagamhanan. Ang mga Pariseo, sila ang girecognize nga mga magtutudlo sa Israel ug duna sila'y duha ka autoridad sa ilang doktrina. Ang ilang autoridad duha, balaang kasulatan ug tradisyon usab. Ang mga Saduceo, balaang kasulatan lamang ang ilang girecognize ingon nga autoridad. Pero ang kasulatan sa mga Saduceo, kadto lamang 5 ka libro nga gisulat ni Moses. Wa nila dawata ang autoridad sa mga prophetical books o poetic books sa Old Testament. Mao nga si Jesus,
Gumikan kay nasayod si Jesus nga giila nga awtoridad sa mga Saduceo ang 5 ka libro nga sinulat ni Moses. Gikutlo ni Jesus ang bersikulo gikan sa ikaduhang sinulat ni Moses, ang Book of Exodus. Daghan mang mga libro sa daang tugon nga nagtudlo mahitungod sa pagkabanhaw sa mga patay. Ang problema, wala kadto dawata sa mga Saduceo. That's why Jesus quoted from the Book of Exodus. Ang mga Saduceo, mga kaigsuunan ug mga kahigalaan, kontra gayud kaayo nila ang mga Pariseo, gumikan kay wala man nagtuo ang mga Saduceo nga dunay kinabuhi human sa kamatayon. Even during the time of the Apostle Paul, muora gihapon kini ang kontrobersiya. Acts chapter 23 verse 6 to 8 ang giingon dinhi. Sa pagkasayod ni Pablo nga may mga Saduceo ug mga Pariseo didto, miingon siya sa kusog nga tingog ngadto sa labawng hukmanan. Mga igsuon, ako Pariseo ug anak pagayod sa usa ka Pariseo. Gipaatubang ako din hitungod kay nagtuo ako nga banhawon ang mga patay. Sa pagsulti gayod niya niini ang mga Pariseo ug ang mga Saduceo nagkalalis ug nabahin ang pundo, kay ang mga Saduceo nag-ingon man nga ang mga patay dili banhawon ug nga walay mga anghel ug mga espiritu, apan ang mga Pariseo nagtuo niining tanan. Now, ang mga Pariseo ug Saduceo nagkabangi apan nagkasinabot sila sa usa ka butang. Pareho silang nagdumot kang Jesus ug parehong gikondenar ni Jesus ang duha ka grupo. Gi-expose ni Jesus ang pagkatigpakaaron ingnon sa mga Pariseo ug ang ilang emphasis sa tradisyon nga naligsan ang balaang kasulatan. Ug sa paglimpyo ni Jesus, paghinlo sa templo sa Jerusalem, gi-expose usab ni Jesus ang racket nga panalapianon sa mga Saduceo. So ang duha ka grupo, mga kaigsuunan, nagtinguha gayod nga mapukan nila ang atong Ginoong Hesukristo. Ang mga Pariseo ilang gidiscredit ang atong Ginoong Hesukristo pero pakyas sila kanunay. Karon ang mga Saduceo gipangutana nila si Jesus ug pangutana nga kung masipyat si Kristo pagtubag, i-discredit usab nila ang atong Ginoong Hesukristo. Now, kung mapamatud-an sa mga Saduceo nga ang pagtulunan sa mga Pariseo nga dunay pagkabanhaw gikan sa mga patay or dunay kinabuhi human sa kamatayon, kung ilang mapamatud-an nga sipyat kadto, aduna sila'y double victory. Ilang mapakaulawan si Jesus ug ila usab nga mapakaulawan ang mga Pariseo. Now, according to the Hebrew law, balaod sa mga Hebrewhanon, mga kaigsuunan, ang usa ka tawo nga namatay nga walay anak, kinahanglan ang iyang igsuon nga lalaki miniuan ang iyang asawa nga byuda aron manganak sa iyang ngalan. This was referred to as the Levirate law. Mo kini naka-record sa Deuteronomy chapter 25 verse 5 hangtod sa verse 10. Ug mo kini ang prinsipyo nga nakita nato nganong giminiuan ni Boaz si Ruth sa Book of Ruth. Now, ang sitwasyon nga gibato sa mga Saduceo kang Jesus, what if adunay usa ka byuda nga nabana niya ang 7 ka managsuon nga puros namatay nga walay anak, unya mamatay usab ang byuda kang kinsang asawa siya sa eternidad? So surely kung masipyat si Kristo og tubag niini, mapamatud-an sa mga Saduceo nga wala gayoy kinabuhi human sa kamatayon. Ang mga Saduceo, mga kaigsuunan, nagtuo nga ang tao murara og baki nga kung mamatay, that is the end of it. Wala na'y kinabuhi human sa kamatayon. So, kinsa mang asawa kining babayhana sa 7 ka managsuon, kinahanglan usa ra gyud ang iyang asawa sa pikas kinabuhi, pero kinsa man ang iyang mabana, well, gi-expose ni Kristo ang ilang sipyat. Matod pa ni Kristo sa versikulo 24, si Jesus mitubag, pagkasayop ninyo, nasayod ba kamug ngano, kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. So nasipyat ang mga Saduceo gumikan kay wala nila masabti ang kasulatan. Ang mga Saduceo nag-claim, mga kaigsuunan, nga ang 5 ka libro lamang nga gisulat ni Moses ang authoritative. Og nag-claim ang mga Saduceo nga walay nahasulat
mahitungod sa kinabuhi human sa kamatayon sa 5 ka libro ni Moses. Mao nga gigamit ni Kristo ang usa sa mga sinulat ni Moses mahitungod sa iyang pagtudlo sa kinabuhi human sa kamatayon. Usa sa common titles of God sa Pentateuch mao kining I am the God of Abraham, Isaac, and Jacob. Mao nga ang giingon diri sa verse 26, dugang paniini bahin sa mga patay nga banhawon, wala ba kamo makabasa sa basahon nga sinulat ni Moses mahitungod sa sampinit nga nagdilaab, kay didto nahisulat nga miingon ang Dios kang Moses, ako mao ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac, ug ang Dios ni Jacob. Sa English, I am the God of Abraham, the God of Isaac, and the God of Jacob. I am, mga kaigsuunan. Wala miingon si Kristo nga I was. Ang was man god sa grammar, tapos na. Pero ang giingon ni Yahweh kang Moses, I am. Buot pasabot, bisag dugay nang namatay si Abraham, Isaac, ug Jacob, buhi sila ni adtong taknaa, nganong am ang gigamit og dili was. Kay kung wala nay kinabuhi si Abraham, Isaac ug Jacob human sa ilang kamatayon, dapat ang giingon ni Kristo, I was the God of Abraham, Isaac, and Jacob. I was. Pero ang gigamit sa Dios, I am the God of Abraham, Isaac, and Jacob. But pasabot, am, present tense. Grammar ang atong gihisgutan. Gigamit ni Kristo ang grammar isip pagpamatuod nga aduna gayoy kinabuhi human sa kamatayon. And the time nga nakigistorya ang Dios kang Moses didto sa sampinit nga nagdilaab nga wala masunog, buhi gihapon si Abraham sa pikas nga kinabuhi. Buhi gihapon si Isaac ug si Jacob. Gumikan kay ang gisulti, I am the God of Abraham, Isaac, and Jacob, ug dili I was the God of Abraham, Isaac, and Jacob. Again, dili I was, kundi I am. And God is the God of the living, ug dili siya Dios sa mga patay. Now, ang giingon ni Kristo, that the heart of God's covenant is redemption and our eternal salvation. Ang paglaom ni Abraham lagpas pa sa kinabuhi niining kalibutana. Hebrews chapter 11 verse 13 to 16 ang giingon dinhi, nangamatay silang tanan diha sa pagtuo. Wala sila makadawat sa mga butang nga gisaad sa Dios apan bisan layo pa kaayo nakita na nila kini ug gikahinangup nila ug miila sa dayag nga sila mga langyaw ug mga lumalabay dinhi sa kalibutan. Kadtong nagsulti sa ingon, nagpahayag sa matinaw nga nangita sila og usa ka nasod nga ilang kaugalingon. Wala na sila maghuna-huna sa nasod nga ilang gibiyaan. Kung naghuna-huna pa sila niini, makapauli unta sila. Gipangandoy hinuon nila ang labi pang maayong nasod nga mao ang langit nung nasod. Busa wala ikaulaw sa Dios ang ilang pag-ila kaniya nga ilang Dios kay nag-anda man siya ug usa ka syudad alang kanila. So human niining kinabuhi aduna pagihapoy kinabuhi human sa kamatayon. Nasipiat ang mga Saduceo gumikan kay wa sila makasabot sa gahom sa Dios. Gilabanan ni Kristo ang resurrection, ang pagkabanhaw gikan sa mga patay ang kinabuhi human sa kamatayon. Matod pa ni Kristo, gamay ra kaayo ning butang at ubangan sa Ginoo nga banhawon ang mga patay, mga kaigsuunan. Wa sila kasabot sa gahom sa Dios. Makahimo ang Dios sa pagbanhaw sa mga katawhan in such a manner nga ang kaminyoon dili na gikinahanglan, mga kaigsuunan. Daghan kaayong nag-imagine nga ma-reunited kuno ang atong pamilya sa pikas kinabuhi didto sa langit, nga ang pamilya dinhi sa kalibutan pareho nga pamilya didto sa langit. Ang asawa nato niining kalibutan na asawa gihapon nato didto sa langit. Ang kamatuuran, mga kaigsuunan, didto sa langit wala nay magminyoanay. Dunay bag-o ug mas dako nga relationship nga mas labaw pa kaysa sa mga relasyon niining kalibutana. So kini nga passage, mga kaigsuunan, nagpamatuod og pipila ka mga butang mahitungod sa kinaiyahan sa kaminyoon ug sa pagkabanhaw. And much of our resurrected condition remains a mystery. Misteryo kini.
Pero nasayod kita nga mahimo kitang susama kang Kristo sa adlaw sa pagkabanhaw or sa atong resurrected state. Asa na mabasa sa Biblia? 1 John chapter 3 verse 2. Minahal kong mga igsuon, kita karon mga anak na sa Dios. Wala pa nato matino kun maunsa gayud unya kita, apan ang nasayra nato mao nga inig-abot na ni Kristo. Mahisama kita kaniya kay makita man nato siya sa iya gayong pagkasiya. So niining taknaa mga kaigsuonan atong i-examine ang mga aspeto sa pagkabanhaw, particularly ato kining i-apply sa kaminyoon. Dunay tulo ka butang. Una, mabanhaw kita ug duna kitay lawas nga dili na madunot. Ikaduha, ang sexual distinction, dili na pareho ang aplikasyon sa pikas kinabuhi didto sa langit. Ikatulo, ang mga relasyon mabag-o na mga kaigsuonan. So, mudangat na kita sa unang punto. We will be raised with immortal bodies. Pagabanhawon kita nga adunay lawas nga dili madunot. Unang Korinto kapitulo 15 bersikulo 53. Ang giingon dinhi, kay kining lawas nga madunot kinahanglan magsuloob sa pagkadili na madunot, o kining lawas nga mamatay kinahanglang magsuloob sa pagkadili na mamatay. So wala nay kamatayon didto sa langit mga kaigsuonan. Mahimo kitang susama sa mga anghel nga dili makuhaan og dili usab madugangan. Ang population didto sa langit fixed na. Walay kamatayon, wala po'y kaminyoon nga mubuntis ang mga babae, mamabdos og mga anak. Usa sa mga tumong sa kaminyoon niining kalibutana aron mudaghan ug mukuyanap ang atong mga kabanay. Ang giingon sa Genesis kapitulo 1 bersikulo 28, ug gipanalanginan sila sa Dios nga nag-ingon, panganak kamog daghan ug lukpa ang kalibutan sa inyong mga liwat, ug dumalaha ang kalibutan, kamoy magbuot sa mga isda ug sa mga langgam ug sa tanang ihalas nga mananap. Giusab-usab kini nga sugo sa Genesis 9:1. Gipanalanginan sa Dios si Noe ug ang iyang mga anak ug giingnan, panganak kamo aron ang inyong mga liwat musanay sa kalibutan. Now, dito sa langit, kining pagpanganak ug pagkuyanap sa atong populasyon, dili na kini gikinahanglan dito sa langit, gumikan kay wala nay kamatayon. Fixed na mga kaigsuonan ang population sa langit. Ang giingon dinhi sa Luke chapter 20 verse 35 to 36. Apan ang mga lalaki ug babayi nga angay banhawon ug magkinabuhi sa umaabot nga panahon, dili na magminyuay. Mahisama na sila sa mga anghel ug dili na mamatay. Mga anak sila sa Dios kay gibanhaw man sila. So, dito sa langit mga kaigsunan, kung ikaw maluwas ug makauban sa atong Ginoo, ang atong appetite sa lawas nun nga lawas, mabag-o, mausab. Gihatagan kita og mga appetite sa Dios niining kalibutana, gumikan sa atong kahuyangon, niining lawas nato nga madunot. Pero didto sa langit, dili na sapayan pa kitang matulog. Dili bot pasabot nga dili ta mo pahulay sa langit. Pero ang pagkatulog, dili ka na mahinungdanon alang sa atong existence sa langit. Diri sa kalubutan, mamatay kita kung dili kita makatulog og usa ka semana. Sigurado gayud kinang patay. Pero didto sa langit, dili na sapayang matulog kita, gumikan kay wala nay kamatayon didto. Now, dinhi sa kalibutan, kinahanglan ta mukaon. Kay kung dili ta mukaon, mamatay kita. Pero didto sa langit, dili na sapayan pa kitang mukaon, gumikan kay wala nay kamatayon dito. Dili bud pasabot nga wala nay pagkaon sa langit, but the point is, ang pagkaon wala na gikinahanglan alang sa atong existence, gumikan kay walay kamatayan sa langit. Nasayod kita nga dunay pagkaon dito sa langit, gumikan kay si Kristo sa iyang pagkabanhaw mikaon biya siya. Kauban sa iyang mga disciples, human niya mabanhaw gikan sa mga patay. Ug niadtong nagpakita si Kristo sa duha ka disipulo didto sa Emmaus, mikaon pod si Kristo. So, didto sa langit, ang parihong pakighilawas aron mumabdos ang babayi ug ang parihong sexual appetite, wala na mga kaigsuunan. Dili na necessary, gumikan kay didto sa langit mahimo kuno kitang susama sa mga anghel. And that leads us to the second point.
Sexual distinctions will no longer have the same application in heaven. Dili bot pasabot nga wala nay babayi ug lalaki didto sa langit. Ang distinction mga kaigsuunan mausab. Gumikan kay ang female sex, ang babae gibuhat sa Dios, gimugna aron mahimong katabang sa lalaki. Genesis chapter 2 verse 18. Unya miingon ang Ginoong Dios, dili maayo nga mag-inusara ang tawo. Himuan ko siyag kauban ug katabang nga angay kaniya. Pero kana nga relationship dili na nasapayan pa didto sa langit. Gumikan kay didto sa langit kompleto na ta, wala na tay kahuyangon. So wala na tang nanginahanglan og katabang. Makita nato si Kristo nawong sa nawong. Wala na kitay gikinahanglan pa diri sa kalibutan ang bana nanginahanglan sa iyang asawa. Nanginahanglan og katabang, pero didto sa langit kauban na nato ang Ginoo, ganaan na kanato ang tanan. Now diri sa kalibutan ang mga babayi huyang nga mga nilalang, mga kaigsuunan nga kinahanglan pang protektahan ug atimanon sa lalaki. Kini nga kahuyangon wala na sa pagkabanhaw ug usab didto sa langit. Wala na nga kahuyangon, wala na tay kahuyangon sa langit. Unang Pedro kapitulo 3 bersikulo 7. Kamu usab nga mga bana, ilha ang kahuyang sa inyong mga asawa ug hatagi sila sa angay nga pagtagad kanila. Sama kaninyo makadawat man sa gasa sa Dios nga mao ang kinabuhi. Buhata kini aron walay makababag sa inyong pagampo. Now, didto sa langit wala nay kahuyangon ang parehong lalaki ug babayi. Busa ang gender distinction didto sa langit wala na. Dinhi sa kalibutan ang asawa mupasakop sa iyang bana, pero didto sa langit wala nay hierarchy of position. Gumikan kay si Kristo na ang atong hari ug kitang tanan mupasakop sa atong Ginoong Hesukristo ug mualagad sa atong Ginoong Hesukristo didto sa langit. Kining mga awtoridad diri ra ni sa kalibutan. Dunay mga pastor nga nanguna sa iglesia, dunay mga mayor, mga presidente nga nanguna sa atong nasod, dunay amahan ug inahan nga nanguna sa pamilya, pero didto sa langit wala na. Gumikan kay ang atong pangulo si Hesukristo lamang gayod. So in heaven, kini nga mga distinctions dili na applicable. Wala na bana ug asawa didto. Gumikan kay sa langit mga kaigsunan, si Kristo ang atong bana ug kita ang iyang asawa. Mo kini giingon sa Bible, the church is the bride of Christ. Mugani nga miingon si Kristo sa verse 25 nga ang tanang mga atua sa langit susama sa mga anghel nga walay sexual relation mga kaigsuunan. And that leads us to the third point. Ang atong mga relasyon mausab gayod didto sa langit. Ang mga Hudiyo nagtuo nga sa pagkabanhaw, ang atong earthly relationship, ang atong relasyon, ang atong pamilya dinhi sa kalibutan, magpadayon kung kinsa ang atong asawa dinhi sa kalibutan, asawa gihapon nato didto sa langit. Dili na tinuod sa salida ra na nga kuko, tinuod mga kaigsuunan. Ang giingon sa atong Ginoo, ang atong mga relasyon mausab. Ang atong gugma dinhi sa kalibutan partial. Nahigugma kita sa atong asawa, sa atong anak, mas nahigugma kita kanila kaysa sa ubang mga tao. Siyempre, mas dunay affection ta sa atong mga anak kaysa sa uban nga mga bata. Mao kini ang giingon sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 25, mga bana, higugmaa ang inyong asawa ingon nga gihigugma ni Kristo ang simbahan ug gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. So aduna kitay gugmang nag-awas-awas alang sa atong asawa ug sa atong mga anak. Aduna kitay katungdanan sa atong mga kadugo nga tabangan sila. Unang Timoteo kapitulo 5 bersikulo 8, ang dili magatiman sa iyang mga paryente labi na sa mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay. Nagsalikway sa iyang pagtuo ug mas dautan pa kaysa dili magtutuo. Pero kini nga matang sa gugma, gikinahanglan kini dinhi sa kalibutan aron ta makasurvive. Ang solidaridad sa mga pamilya nagapalig-on sa atong katilingban. Pero didto sa langit, equal na ang atong treatment sa tanan. Aduna kitay perpekto nga gugma alang sa tanan didto sa langit.
ang mga earthly families matabunan na didto sa langit, gumikan kay kitang tanan, sakop na sa panimalay sa Dios. We will know our earthly family and love them, but we will love others equally didto sa langit. Lucas Kapitulo 20, versikulo 36, ang giingon dinhi, mahisama na sila sa mga anghel ug dili na mamatay. Mga anak sila sa Dios kay gibanhaw man sila. Ang atong gugma nga nag-awas-awas didto sa langit alang kang Kristo ug alang sa tanang mga kaigsuunan, equally mga kaigsuunan. Our greatest desire in heaven will be to honor Christ. Karon ang atong gugma alang kang Kristo dili pa hingpit, pero human sa atong pagkabanhaw, we will have a perfect and full love for the Lord Jesus Christ. Ang mga earthly relatives nga dili mahilangit, nga itambog didto sa impyerno, ang atong pagtan-aw kanila mga kaaway sila ni Kristo hangtod sa kahangturan. So aduna gayoy kausaban sa relasyon sa pikas kinabuhi kauban sa atong Ginoo. Now, unsaon nato pag-conclude kini nga pagtuon? Once again, nahibulong ang mga tawo sa doktrina sa atong Ginoong Hesukristo. Matthew chapter 22 verse 33, sa pagkadungog niini sa mga tawo nahibulong sila sa iyang pagtulunan. Ang mga doktrina ni Kristo kinahanglan mahimong atong doktrina. Ang doktrina ni Kristo anaa sa Biblia. Miapilar ang atong Ginoong Hesukristo sa awtoridad sa Biblia. Mark chapter 12 verse 24, si Jesus mitubag, pagkasayop ninyo, nasayod ba kamo ngano kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. So ang atong pinakataas nga prioridad mao nga dawato nato ang balaang kasulatan sa kinatibuk-an gayud, dili kita mamili mga kaigsuunan. It must be our absolute authority. Now sa pag-apilar ni Hesukristo sa awtoridad sa kasulatan, nahilom ang mga Saduceo, napahilom sa atong Ginoong Hesukristo. Matthew 22 verse 34, sa pagkadungog sa mga Pariseo nga ang mga Saduceo gilupig ni Jesus sa katarungan, nagpanon sila sa pagduol kaniya. Now kinahanglan gayod nga mabansay kita sa pulong sa Ginoo. Ang awtoridad sa pulong sa Ginoo kinahanglan mo pahilom kana sa mga mual kontra sa atong panagwali. Ang giingon sa Tito Kapitulo 2 versikulo 9, kinahanglan nga magpabilin siyang lig-on diha sa kasaligan nga pagtulunan nga gitudlo kaniya aron makadasig siya sa uban ug makabadlong sa sayop ni adtong musupak niini. Now, ang kasulatan nagaingon nga ang Biblia lamang ang atong awtoridad sa atong pagtuog. Igo na ang Biblia nga makahatag ka nato og kahibalo ug kaalam alang sa kaluwasan. Unsa man ang giingon sa Biblia, ikaw makasasala ug nahailalom ikaw sa tunglo sa Dios. Unsa pay giingon sa Biblia, ang imong maayong buhat dili makaluwas kanimo gumikan kay hugawng panaptong dinug-an ra na atubangan sa Dios. Unsa pay giingon sa Biblia, ang pagkamatarong nga imong gikinahanglan dili pagkamatarong nimo gumikan kay dili ka matarong makasasala ka, kundi ang pagkamatarong ni Kristo ang imong gikinahanglan. Unsa pay giingon sa Biblia, ang gikinahanglan aron mapapas ang imong salaod kinahanglan bayran kini og dugo. Wala kay ikabayad, pero si Kristo nagpaula sa iyang dugo didto sa krus sa Kalbaryo. Ang giingon sa Biblia, igo na ang kamatayon, ang dugo ug ang pagkamatarong ni Kristo aron ikaw maluwas. Busa higala, undangin na og salig ang imong kaugalingon ug ibutang ang imong pagsalig sa dugo ug pagkamatarong sa atong Ginoong Hesukristo. Tawag kaniya alang sa imong kaluwasan ug nagasaad si Kristo nga ang tanang mutawag kaniya dili niya balibaran. Dangup kaniya ug iya ikaw nga pagaluwason. Suluban ikaw sa iyang pagkamatarong ug pagapapason ang tanan nimong salaod past, present and future. Buhata kini karon dayon kay basin og ugma ulahin na ang tanan. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa. Hinaot o Dios nga midulot kini sa kasing-kasing ug hunahuna sa mga katawhan. And this we pray in Jesus name. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana,
mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.